shepherd of the flock, landing is straight to first rain, peace and joy untold. Jesus calls, I am the way, I am the truth, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father but by me. Wide is the God's and great the reed, that is the night, the deep unseen. Turn to the way of endless light, heavenly joy twain. Jesus calls, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father but by me. Pasensya na mga isyo, nag-practice lang ko. Ihatag ang panahon sa atong praise God, no? Dalay ko ng Diyos. Ang Ginoo magapanalangin kang Sister Leah, no? Bisan mausay mo na siya pastora, unsa man ni akong tingog, say mo talinis, say mo ubos, no? Pero at least iya gihapon ginapagamit jud iyang tingog mo nang ayaw mo kaulaw, no? Napagamit jud nato atong tingog. Ana i-improve ra jud na sa Ginoo kay kahibalo man jud ang Ginoo nga imong gustong gamiton ang imong tingog na gihatag niya sa imo. Wala nimo gigamit dito sa bisan asa nga dili siya malipay, no, kun dili gigamit nimo. So salamat kayo Sister Leah sa mensahe sa awit nag-ingon nga siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay makaabot sa amahan kung dili mo agi kaniya, no? So dili jud ta makaabot sa balay sa Dios ngayang giandam ka nato kung dili ta mo agi kang Ginoong Hesukristo nga atong Dios. So nini nga kabuntagon igsuon, no, nining orasa nabasa sa alagad sa Dios ang pulong niya diha sa Juan chapter 9 1 to 3, no? Ingon diri, God is a God of purpose. Ang Ginoo Dios sa tanang Dios nga adunay mga plano sa atong kinabuhi. Muto pa mo ana? Nabay plano ang Ginoo sa inyong kinabuhi? Amen. No? God is a God of all purpose. So naa siya mga plano or naa siya mga tumong sa matag-usa nato ka mga kinabuhi. Unsa kay tumong sa Ginoo sa akong kinabuhi karon? Masig baka pangutana mo, Lord, unsa kay tumong nimo sa akong kinabuhi karon? Igsuon pangutan-a ang Ginoo. Usahay kitang mga anak sa Dios, kitang mga Kristohanon, ma-experience nato ang mga pagsulay sa kinabuhi. Amen ba? No? Tinuod no nga ma-experience nato ang dagkong mga pagsulay sa kinabuhi. Pero igsoon dili nato na siya ikatingala. Ngano nga ma-experience nato ang mga pagsulay sa kinabuhi? Kay sa Biblia nasulat, no, ang saad sa Dios sa Jeremiah 29 verse 11 nag-ingon, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot o paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. So igsuon ang Dios, no? Nag-ingon siya diri sa verse 11 sa Jeremiah nga ako lang ang nasayod sa akong laraw. Bisan kita sa atong kaugalingon wala ta masayod unsay atong dapat, unsay atong laraw sa atong kinabuhi. No? Muabot na lang nga ato ning larawo, ato ni siyang kanang maglaraw na lang tagkalit sa atong una-una nga mao ni atong buhaton tungod kay gitwisok sa Dios sa atong una-una nga ato na siyang buhaton. No, kay mao ka na ang plano sa Dios
sa imuhang kinabuhi. Murag naay mo abot nga laraw nimo, no, mga plano nimo sa kinabuhi. Ug ang plano sa Dios, ingon siya dire, sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot og paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. So kitang tanan nga mga anak sa Dios nangandoy, no? Nangandoy ta, natay mga pangandoy. Kinsay way pangandoy diri, pataas ang kamot. Wala. Ang tanan na ay pangandoy. Kitang tanan na ay pangandoy. Pero igsoon, ngano jud, nga natay mga pangandoy, sulayon ug sulayon jud ta. Nganong naadyoy mga pagsulay. Tungod kay nasulat sa Biblia, no? Nga naadyoy mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi bilang Kristohanon. Tungod kay ngano kaha, igsoon nasayod ang Dios sa atong mga sitwasyon. Ako wala din ko nasayod kung sa inyong mga sitwasyon karon. Akong nakita lang sa inyo ha karon, murag mga haruhay mo. Amen. No? Mga gwapa mo karon, no? Ako paminaw karon, murag naamoy mga kwarta. No? Kay mga siksik kaayo ta. Amen. Imin lang gihapon bisa. Siksito ko pastora pero ay sunod akong bursa. Imin lang gihapon. No? Kay na may laraw ang Ginoo. Ang Ginoo, ang Dios na sayod sa imong sitwasyon. No? Unya, kay nasayod man siya sa imong sitwasyon, aduna po'y maayong solusyon ang Ginoo sa imong problema. Naa siya'y maayong solusyon. Ang problema lang kay wala nimo gihatag na usay kitang tao wala na to gihatag ang plano sa Ginoo nga siya mosulbad sa atong mga problema kay kita man jud gusto mosulbad sa atong problema. No? Dili na to gina-intrigo sa Ginoo, di na to gina-surrender niya ang atong mga sitwasyon. Nga usahay atong sitwasyon, lami na kayong dili mo bangon sa bani. Or lami na kayong di mo kaon. Para makapsa na lang sa kinabuhi, kay di kapoy ng tas kalibutan. Kay daghan kay pagsulay, daghang problema. No? Sa Biblia, ano ni? Direta sa atong teksto nga nabasa sa Alagad sa Dios. Sa Biblia, adunay istorya mahitungod sa usa ka lalaki nga sa iyang pagkatawo puta na siyang daan. No? Sama sa nabasa ganina diri sa John chapter 9 verse 1 to 3. Niingon diri, samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinunan nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. So igsoon, ang Ginoo, no? Nasayod na kung unsay nahitabo niining tawhana. Kay siya man ang naghulma niining tawhana, niining bataan dito sa sabakan sa iyang inahan. O gitugon sa Ginoo nga matawo siyang buta. Tungod kay naay plano ang Dios sa iyang kinabuhi. Paggamit sa iyang kinabuhi. No? Kay gusto sa Dios nga gamiton siya sa umaabot nga mga adlaw. Ug miabot jud kana nga adlaw, no? Ang mga tinun-an at tunay mga huna-huna nga dili maayo, no? Sa maong tawo. Mo nang say siguro maupod ta nga tawo, no? Nakakita gani tagbata nga natawo nga diferensyado mo ita amo unang naing-ana na siya. Kay makasasala siguro ang ginikanan, no? Isu usahay
bahay napoy ing anak nga nahitabo na siya tungod kay sala pud tuod sa ginikanan labi sa inahan. Nako istorya nga nahibaw-an. Nay usa ka batang bedridden siya gikan sa iyang pagkatawo. Nabedridden siya nga maong bata. Nganong nabedridden siya? Ako na panguntahan ang inahan. Tungod kay sa sinugdanan dili pa gyud siya prepare nga mahimong inahan. Tungod kay unang rason, dili pa sila mag-asawa, no? Nya dili pa siya prepare nga mabuntis tungod kay nag-eskwela pa siya. Pero kay nahitabo man nga nabuntis siya, no? Iyang gipakuot or gipakumot sa usa ka mananabang ang maong bata sa sulod sa iyang sabakan. Pero ang Ginoo, once nga motugot gani sa usa ka babaeng magmabdos, gasa na sa Ginoo diha nimo. Maong dili nim kung mahimo lang kitang mga anak, kitang mga dalagan, dili jud nato hilabtan. No, bisan pag nahitabo na siya nga wala pa napakaslan or wa pa ka nahimong kanang dili pa ka ready, pero kay imo naman ang gibuhat nagpasabot, andam na ka, no? Andam na ka. Dawata na lang kay gitugot sa Ginoo nga ni mabdos ka. Kay daghang babae karon nga gustong magmabdos pero wala pa gitugtan sa Ginoo. No, pila na katuig nag-uban sa kinabuhi nga mag-asawa, kinasal pa gani hangtod ron wa pa nabuntis. Kay ngano man dili tanan nga tugutan sa Ginoo nga ang babae magbuntis. Pipila sa mga kababaihan nga wala jud sila gigasahan sa Ginoo o anak kay naay purpose ang Dios. Ug wala ko masayod kung unsa ang purpose sa Ginoo, no? Dili tungod kay naa kay sana, kun dili naay purpose ang Dios nganong wala ka pa niya hatagi og anak, no? Hulata lang nga ihatag na sa Ginoo diha kanimo sa right time, no? Right month, right bulan, no? Tuig. Kay basig dili pa pud ka prepare nga mahimong inahan o kaya dili pa pud pagyud